Hello kapaglaom, anay minsay ang Dios sa imong kinabuhi. Kabalo ba ka panahon nga si Paul naluwas? Nangutana siya sa Ginoo, Lord, unsay kabubuton nimo nga angayan akong buhaton? Sa atong kinabuhi mo ni nindot kay nga pangutana nga atong ipangutana sa Ginoo kung unsay iyahang kabubuton sa atong kinabuhi. Ayaw pagtikang sa usa ka butang nga dili kabubuton sa Ginoo. Ayaw lihok nga lihok lang, trabaho nga trabaho lang. Ayaw paghimo og usa ka butang nga gusto lang nimo aron mahimong magmalampuson ka. Hibaluoy una ang kabubuton sa Ginoo. Kung dili nato masintro ang plano, ang kabubuton sa Ginoo sa atong kinabuhi, mahimong kawang ang tanan ug mahimong kapuyon lang ta. Mao na kapaglaom akong ingon sa imuha karon palang daan ato ang hibaluan kanunay ang kabubuton sa Ginoo sa atong kinabuhi. God bless. Pag-amping kanunay.